Suportarin mi sa mo ang mga vlog-vlog karon kay Doon ako. palitan, mabot ang panahon, timbak ko taon. Matiguang ni. Kana mong kita nyuhara na. Yate. Nyuhara ka mga supportive no. O palitan, kalibong ra mong kita. Ako mo ibahin mo sa kalibong. Asa mo ka punta doon mo no? Motor ko, Ha? motor. Si Tor. Ya. Motor. Motor ko. Kinat lagi nag-design mong helmet. Ha? Welcome. Grabe kurma to. Kan, ato na pandakan. Ano mo sa? Nangita ta kuan kanang Sumayan. Mo ba? Oh, kontrek ko ta. Na di dengan sumayan sa pandakan di ay? Na ako no, ya kuno rapod. Istiga na to. No, di. Asan naman yung mga kuyog no? Tara dai. Ya, ada tadi daw. Kaya dapat ninyo. Di mo web dihar mo. Kuy ko bay? Uy, okay. Kuy ko. Gi. Wala pa daw. Usap. Klaro wagon. Ah, wait, klaro. Ato na talaga eh. Bakit lagi gihapon? Oh. Ato na me, dihar mo. Guys, nanata diri sa kuan guys sa Papa Bill-ing siumay. Siumay sa tisa and batsoy ko na. Tisa de bro. Sa pinupungahan. Tisa bro. Ano? Sumay sa tisa pero Tisa de bro. Wala tas tisa ron as pinupungahan. Tisa pinupungahan. Pandakan nito. ha? Pandakan ya. Nata sa ko aron kanang dapit ni siya sa skina butong. Dapit sa skina butong. Singa na ni Papa Bill-ing Siumay sa tisa. Una pa sila batchoy do. Ay, naarbe. Ngitag sa bawron. Kambas kabayo na do. Choy ba totong kita choy ba? Ha? Punta na ko na ba choy ba? Wala ra ba batsur mo bitaw. Ato testingan ito. Sudah. Gigi, welcome. Mga ano po ta? Oh, ara di agi do? Dah. Batsoy yan. Sudah. Sa inyo, Brad? Siumay lang araw. Choy ba? Choy ba? Saan sa tinate? Batsoy, ngoyo. Tago. Gutom na kayo. Sana. Na. Wala ka. Gripo. Ay ko dito. Ay, red horse na rin? Black. Ay, red horse? Na? Oh. Si drinks niyo. Red horse. Lemon sin. Sa sajangan? Lemon sin. Birthday day ini kan, Rickson. Birthday son. Thank you. Ano ka city? Pintal na, oh. Kita na pintal na. Butan na rin ta. Uyab na jay kuha ka na eh. Mga sumay tag, pila to do? Tulo 20. Dahil saya. Madara og 20 tulo. Hindi ba ka unom 40 no? Pwede ra. O sa bugo sa mat. Naabot sila eh, kuha na, batchoy. Pila tilang batchoy do? Batsoy. Wow ko boss presyo. Kani, kuha siya tag 35. 35. Pwede gyapon duha. Duha. Si Tinta. Mari lang lugar dire no. Ano gibilin to ng chinilas ito sa SM daw? Tugog. Nanag bitad risto abya ngam sa kaghagdan bilin sinilas. Adela sakto timo kay gibutangan mo to dito ko no trespassing underwear. Ada po day. Oh, paing ani na lang katursi. Hello. Uy, pista oy. Thank you. Languyong ha. Pila languyong, Brad? Tag 4. Tag 4 no. Tag G.
Cheese. Cheese. Na ay ngoyong, na ay Ngoyong. siomay, na ay batchoy, na ay chili, may puso, Fighter. may mga dagogaon. Kuya. Kuya. Naunta nyo? Ako sa naibutang eh. Gutom ka. Grabe, gino. May kusar na. Pangagda sa diya oy. Ha? Shout out mi sa mga silingan dito daw kabok ngaon. So do. May ano eh? Ah, Kami ano, okay do? okay ra. Ito ba may sumay puso lang baliton nang may lagang sauce. Lang Ano ba? Lamigaw. Okay, ikaw. Buwa na. Kamu mga taga Lower Campo, tistingi gyapon ninyo. Billings, Papa Billings. Papabiling. Na sa Skina Butong, Pandakan. Storya sa ligaw. Dami ako. Ilang ngoyong gaw? Dami lang. Ha? Dami lang ngoyong. Wow. Unbelievable. Aray na mo. Secret lang sa iyong mga asawa. Lami ikaw. Huwag pagi matron, lami na. Lami ay. Lami at chicks, uy. Lalaki man to. Lami daw. Lami ay. Hangap dai. Hanggaw. Hanggaw. Hanggaw gyud, hanggaw. Batoy, ang wa katilaw. Ay, panuway mo. Lami ay pambatsoy eh. Panilaw na mo. Kaya, og manilaw mo. Alas, sige, panuway mo. Ano pa jay ko ano? Kula-kula. Di ka ma-shout out si mong crush? To si ikuan ba? Robert. Libog tayo pinamangade, mga ulit tayo paningapon. Nami karon sa papabiling jay. Nami karon sa papabiling. Ngaon dani na lami kay lang. Tanan taga Pinumangaan daw. Tanan taga Pinumangaan. tuyawag mga redo. Kamu dre. Iksim bayad na. Sila. Kamu na bayad. Wala, gi-invite ta mo. Gina. Ni hapon tani yo lami kay lang pagkaon. Suwayin. Palit na mo puso, na mga ira mo puso sa sumay. Okay na kayo. Wala rin na mo. Saan ka na mo? Ay, No. pagdugay. Oh, dali na nga rin, oh. Ngayon da? Mga ano ba? Sa tanan dahil itong gutom. Tanan pinungahan din mo ha. Oh, nationwide. All nationwide. Ako, sa tanan itong gutom ron. Ngayon kayo tanan. Suportare mi na mo ang mga vlog-vlog karon kay Doon ako. palitan, mabot ang panahon, timbak ko taon. Natiguang ni. Kana mong kita, inyuhara na. Yate. Inyuhara ka mga supportive, no? Kung palitan, kalibo ra mong kita. Ako mo ibahin mo sa kalibo. All pinamangahan. Subscribe na nyo, Damay Boys. Salamat kita na. Suporta ka na mo. Ay, hilak daw. Naot ko nga. Ay, hilak ba? Naot ko nga. May sponsor ang Coca-Cola. Adot-adot ako ni Don Labok. Sa Inday dahil. Hi Inday Mirian. Nasa laing naso doon. Shout out me. Galago trabaho na ko. Kaya wala ko tagig para banahunon. Kini da to. Nya. Karon pa po may nakita. Di. Karon na lang. Nasuko man kay puradong kayo. Wala kita pinay no. Bilala ko sa inig. Inon nga imo na do, dili. Yaman, yahan na do, dili. Inig wala. Mag-ilog. Aron ni maglali sa naom, di ba? Gitong agaw.
Shout out po ni Jason Bem. Jason Ben. Ano amigo. Regard sa ni Juan Gunbunhot ba? Iyang crush. Kini? Kita ya. Ara Jason Bem imong crush. Jason Ben, magkita niya ta. I will hug you. Unsa ta? I will hug you. Hurot ay. Grabe oy. Papas ay. Awa, among nahurot nga puso maoro gini ha na. Diha duha ganina. Gani pud ganina usar na iya ha. To kaong og duha. Kana iya ha tanan oh. Kubiyo. Oh, bro. Gibinlan ba yung tunga? Wa may kahurot, itik ulan na mo. Oh, take home, take home. Take all. Balutin mo ako ng iyong pagmamahal. Shout out to mini ate. Salamat kita. Salamat kita, kawan. Asa na buta ni sunod? Doon lawin. Tulog ko tagtuan. Ako na punta sa Kauntilew. Pasahot. Pasahot na po may pasahot. Sa? Pasahot. Saan sahot? Dito na po pa to. Manguto. Ano ba po ato ang mga crabs ay? Lo, Nindot ito. yoy. Balot bagi crabs. Darami. Ano sa mga agaw? Are sa may. Bye-bye. Saan na agaw? Sobra gaw. Mapahurot gaw. Hang kay gaw. Hang kay gaw. No, hang. Saan pwede din agaw? Hindi ni gaw ha. Anyo ra, anyo. Grabe tawanan. Grabe tawanan. Tobi kong sipon.